Mga buhat Kapitulo 22. Mga kaigsuunan ug mga ginikanan, pamatia ako nga manalipod sa akong kaugalingon. Sa pagkadungog nila nga misulti siya sa pinulungang Hebreo, labi pa silang mihilom, ug si Pablo mipadayon. Usa ako ka Hudeo nga natawo sa Tarso, sa Cilicia, apan dinhi ako nagtubo sa Jerusalem ingon nga tinun-an ni Gamaliel. Gitudloan ako sa balaod sa atong mga katigulangan sa hingpit nga pamaagi ug madasigon akong nag-alagad sa Dios sama kaninyong tanan nga ani karon dinhi. Wala kulong ipaglutos ang mga tawo nga nagsunod sa dalan. Akong gipadakop o gipabilanggo ang mga lalaki ug mga babaye. Ang Pangulong Pari ug ang labawang hukmanan nakasaksi nga nagsulti ako sa tinuod. Nakadawat ako mga sulat gikan kanila alang sa mga kaigsuonang Hudyo sa Damasco busa miadto ako didto aron pagdakop niining mga tawhana ug pagdala kanila balik sa Jerusalem aron silutan. Utong tutok kadto samtang nagpanaw ako sa nagkaduol sa Damasco. Mikalit pagdan-ag libot kanako ang usa ka masanag nga kahayag gikan sa langit. Natumba ako sa yuta ug nadungog ko ang usa ka tingog nga nag-ingon, "Saulo, Saulo, nganong gilutos mo man ako?" Unya nangutana ako, "Kinsa ka ba, Ginoo?" Ug mitubag siya, "Ako si Jesus nga Nazaretnon nga imong gilutos." Ang akong mga kauban nakakita sa kahayag apan wala makadungog sa tingog nga nakigsulti kanako. Ug nangutana ako, unsa may buhaton ko, Ginoo? Ug miingon siya kanako, "Tindog ug lakaw ngadto sa Damasco ug didto sultihan ka sa tanan nga ipabuhat sa Dios kanimo." Nabuta ako tungod sa masulaw nga kahayag, busa giagak ako sa akong mga kauban paingon sa Damasco. Didto may usa ka tawo nga ginganlag Ananias nga matinumanon kaayo sa atong balaod ug gitamod pag-ayo sa tanang mga Hudyo nga nagpuyo sa Damasco. Miduol siya kanako ug mitindog sa akong kiliran ug miingon, "Igsoong Saulo, makakita ka na." Ug niadto gayong higayuna nahibalik ang akong panan-aw ug nakita ko si Ananias. Unya miingon siya, "Ang Dios sa atong mga katigulangan nagpili kanimo aron masayod ka sa iyang kabubuton ug makakita sa iyang matarong nga sulugoon ug makadungog kaniya. Kay ikaw mahimong iyang saksi ug matuod ka ngadto sa tanang mga tawo mahitungod sa imong nakita ug nadungog. Busa pagpabunyag na aron mahugasan ka sa imong mga sala pinaagi sa pagsangpit sa iyang ngalan." Unya mibalik ako sa Jerusalem ug samtang nag-ampo ako dito sa templo nahakita ako panan-awon. Diin akong nakita ang Ginoo nga nag-ingon kanako, "Biya dayon sa Jerusalem kay ang mga tawo dinhi dili modawat sa imong pagsaksi kanako." Apan mitubag ako, "Ginoo, nasayod sila nga miadto ako sa mga sinagoga ug gidakop ko og gibunog kadtong nagtuo kanimo. Ug sa dihang gipatay ang imong saksi nga si Esteban, nagtan-aw ako ug miuyon nga patyon siya samtang gibantayan ko ang mga kupo sa mga nagpatay kaniya. Ug ang Ginoo miingon kanako, "Lakaw na, paadtuon ko ikaw sa layong dapit ngadto sa mga dili Hudyo. Dinhi ra kutob ang pagpamati sa mga tawo kaniya." Unya naninggit sila, "Patya siya, dili siya angay mabuhi." Naniyagit sila og nagwarawara sa ilang mga kuko ug nangisag yuta. Ang Romanong komandante misugo sa iyang mga tawo sa pagdala kang Pablo sulod sa kampo ug sa paglatos kaniya aron ilang sukit-sukiton ngano nga ang mga Hudyo naninggit man sa ingon niining batok kaniya. Apan sa dihang
gigapos na gigapos na siya nila aron latuson miingon si Pablo sa opisyal nga nagtindog dito. Subay ba sa balaod ang paglatos sa usa ka Romanhong lungsuranon nga wala pa kahukmi? Sa pagkadungog sa kapitan niini miadto siya sa komandante miingon, unsa may imong buhaton karon? Kanang tawhana usa ka Romanhong lungsuranon. Busa ang komandante miingon niadto kang Pablo ug nangutana, sultihi ako Romanhong lungsuranon ka ba? Oo. Mitubag si Pablo. Ang komandante miingon, dako ako nagasto aron lamang mahimong Romanhong lungsuranon. Unya mitubag si Pablo, apan ako natawo sa Romanhon. Diha nanibok ang mga tao sa pagsukit-sukit unta kay Pablo. Ug nahadlok ang komandante sa pagkasayod niya nga si Pablo nga iyang gipagapo sa kadina usa di ay kay Romanhong lungsuranon. Ang komandante buot motino kon unsa gayud ang sumbong sa mga Hudiyo batok kang Pablo. Busa sa pagkasunod adlaw gipatangtang niya ang mga kadina ni Pablo ug gipatigom niya ang mga kadagkuan sa mga pari ug mga tibuok labawng hukmanan. Unya gidalan niya si Pablo ug gipaatubang kanila. Mga buhat kapitulo 22.